Ginagura na ang ikaunom nga Central 911 Satellite Station ubos sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nahimutang sa Turil, Davao City. Si Argil Relator sa detalye. Mas paspas nga pagresponde panahon sa disasters ug medical nga emerhensiya. Kini ang lauman nga mabating sa mga residente sa Turil District sa Davao City sa pag-operate sa Central 911 Turil Satellite Station. Kini na ang ikalima nga Central 911 Satellite Station gawa sa downtown Davao. Miyerkules sa hapon dihang gipahigayon ang blessing o inauguration sa maong pasilidad. Usa kini sa mga programa nga prioridad sa LGU nga tutukan ang disaster resilience, emergency response ug preparedness. Lakip sa serbisyo nga ihanyag ang emergency medical services, search and rescue ug uban pa. We are extending, we would like to extend our services directly to the community. Dapat ipaduol nato ang atong serbisyo sa atong mga katawhan. Because first is we are saving life, We are ensured a more streamlined delivery of emergency response services to the communities. Building a safer and more resilient Davao City in the years ahead. Sa pagtaas matud pa sa populasyon sa Davao City, taasab matud pa ang oras nga pagresponde gikan sa Sandawa Base padulong sa mga lagyong barangay. Target sa Central 911 nga makabot ang 6-minute response time. Katambayayong sa CDRMO ang BDRMC sa 25 ka mga barangay sa Turil District. Dili na kayo siya maglisod in terms of pag-access sa ato ang mga in times of emergencies. Adlawng Martes dihang gipahigayon sab ang groundbreaking ceremony alang sa pagsugod na og tukod sa Malagos Warehouse Building sa Baguio District. Gipondohan kini ubos sa Local Risk Reduction and Management Fund 2024. Usa kini ka state-of-the-art storage facility alang sa disaster relief supplies nga food and non-food essential items. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.